Christmas is in the air na gayud. Ilabi na sa usa ka rest house sa Tampakan, South Cotabato. Kay kapinlibo lang naman nga Santa Claus ang imong makita. Atong i-feel ang Christmas vibes pinagi sa report ni Abby Caballero. Tuod man, Santa Claus has come to town. Kay dinhi sa Barangay Santa Cruz sa Tampakan, South Cotabato, matagbaw gayud ka sa kadaghan sa mga Santa Claus ni ining usa ka rest house sa lungsod. Gani sa entrance pa lang pwede na ninyong ma-meet and greet si Santa. Apan, patilaw pa lang na kaysa pagsulod, mas daghang Santa Claus ang naghulat aron to the highest level gayod ang inyong Christmas feels. Dunay Santa Claus nga nakasakay sa parachute. Dunay dancing Santa. Ug Santa Claus nga dunay kaugalingong inidoro. Apan syempre, dili makaabot si Santa kung wala iyang mga kauban nga reindeer. Sumala sa tag-iya, libuan na ang ilang koleksyon nga mga Santa Claus. Managlahi ang disenyo o gidak-o niini ug matud pa gikan pa kini sa managlahing nasod. Gawa sa mga Santa, daghan pa ug unique nga mga Christmas decorations ang lugar. Gikan sa sala, padulong sa kusina, hangtod sa kwarto, ug CR na puno og mga dekorasyon. Sumala sa tag-iya nga si Felisa Estrabon, 12 ka tuig na siyang gakolekta og mga Christmas decorations. Nag-start ko collections is since mga maliliit pa yung mga anak ko. Kasi mana-mana sa parents. Tapos after that, sa bahay lang. So maliit yung bahay namin, unti-unti lang. After a year, how many years nakabay mi diri instead na buhaton namon og buy and sell, gihimo namo rest house. So this is the time na daghan na kaayo mga. Hilabihan matud pa ang iyang kalipay matag makitaan ang mga gabisita nga malipayon sab sa iyang mga koleksyon. Inspired talaga ako pag nakita ko yung mga tao. Ay, happy. Ganun. Ay, meron na yung ano dyan. Ay, ma'am, you make me happy. Abli kini sa publiko kay it's truly a season to be jolly. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.